kumpleto mong pamatrong boy. Yan ang kamayo na kumpleto mong pamatrong boy. Yan ang kamayo na kumpleto mong pamatrong boy. Saglit tindihan yan na paganahin Lubo! Team na bumbral kay madam pulagod nga Duro! Alinson nga sobra ay mo gitaran Ulo! Yan na tindihan nag-iinululan Duro! Pakipatrong ka man kabathaen. Yan na ano, pwedeng diarrhea. Tagi daw medisina. Bahala ka, imo na problema. Tagi ka medisina. Yan na ano, pwedeng diarrhea. Tagi daw medisina. Bahala ka, imo na problema. Tagi ka medisina. Kailangan ka magpurbida. Itong trip niya, makatong patrong biswaray ikumbida. Ikatalasan na lang tagiya. Kay nagpaparabuot ka lahag kusina. Pati bisita, durong kasina. Kay nagibang kansurang kada lamisa. Yan na kay waray talabat ang balagisa. Yan na maulol na tiyang gabataim. Yan na ano,